Si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nga nakadungog sa pulong. Amen. Hallelujah. Kinsay gikunsaran sa Espiritu Santo? Sa tanan nga nakadungog sa pulong. Amen. Kay kadto sila mituo sa pulong. Amen. Mo nang iglesia sa Galacia gisaway ni Apostol Pablo. Giingnan niya Galacia Kapitulo 3. O mga Galasianon nga kulang sa pagsabot, kinsabay naglamat kaninyo sa atubangan sa inyong mga mata si Hesukristo sa matinaw gikapadayag nga linansang sa krus. Kini lamang ang buot ko nga ipangutana kaninyo. Gidawat ba ninyo ang Espiritu tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan o pinaagi ba sa pagpatalinghog nga inubanan sa pagtuo? Amen. So kato silang pataling ng tanan nakadawat dito Nituo sila. ay binabagan mas pagtuo ko. Katong nagpatalinghog sa pulong ni Apostol Pedro sa panimalay ni Cornelio, mituo to sila. Kaya ang pagdawat sa Espiritu Santo, inubanan sa pagpatalinghog sa pulong o inubanan sa pagtuo ni ini. Muna nga, ang Galacia, ang mga iglesia sa mga taga-Galacia, isaway ni Apostol Pablo. Kaya naguna-una sila nga ang pagdawat sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. Dili ka na. Diha sila na sayop. Kung tanawan mo sa English, giingnan na sila, oh, police. Makabalo na mo sa police. Wow. May galing diri sa Bisaya, kulang ras pagsabot.